Tag-ana ninyo. Asa na sad mi kay duha man mi kabuo karon. Nagyapon akong kauban. Ang banggiitan kayo nga si Wangki. Ako ra ipakita nimo ni. Kaya na ning katawa. Bantay ka na na tiles. Ibawanan niyo kung asa mi. Narami diri sa Karita lang yapon. So hinahinay tag roll call. Roll call na to ang mga nagpuyo dire. Live ya? Ba kuan ko. Video lang. Mamantay kuan, mamantay data sa internet. So nami diri sa Kadagkuan o sa Kadagkuan? Kadagkuan ba? Kadagkuan ba itawag ana? Sa Dakong Cross. Dakong Cross. Diri sa Karita. Sa una, dali ra man siyang arion. Karon kay just may unahan na may kahoy. Buhatan man dihag kapilya. May kanang simbahan nga gamay. Managi sirado na diha. So adto mi lusot to sa unahan. Tumoy gud adto. Tuyok. So taas-taas mig lakaw. Ay sa akin di man ma-post.